Magdala dagway ko sa mukha dagway. Puti gigay ni. Di gini Ayo. maka kuan oo. Puti Puti gini ang mukha. Pero pohon maligo niya migdagat kay What's up, Super Pam, Super Migubay are in the house again. And for today's vlog is all about suri-suri gihapon ko diri sa Maria Siquijor. Kauban gihapon ang ako ang amigo. Shout out probinsyanong si Au, Super Yo, Migubay. Mayong hapon. Bayong hapon o bayong adlaw. Uban na pud may namin diri sa usa ka kuan beach nga Beach kani kuan na ni. Libre ni nga beach. Dire kay diri sa Siquijor puro mong ni beach kay kuan man. Ang Siquijor na hitong anog dagat. So, puro beach. Napoy beach nga magabayad ka. Kani mo ni siya beach nga dungguanan og mga ang isda. Okay, tungod sa kadagkong balod karong si Suna, daghan kay mga kahoy, mugaw kay ang kuan puti kay balas daghan kayo mga anod yung mga kahoy ba. So palihog lang po kung subscribe sa kong amigo sa Migubay. Migubay. Tanawa raw niya ako ang channel, Probinsyanong si Au. Probinsyanong si Kita ko Au. mo ang ako ang vlog together niya. Yes. Sorry sa migre. Sorry sa mi kay for the first time na mo nga magkauban na jud. Natago ko lang ng istorya nga siya jud, although first time pa namo nga kita, but ang akong pagtuo jud niya so na kanang kuan lang kanang murag nagdugay ning kaila ba kay na Udra sa white. nagkasuod lang sa YT World dayon nakakita man pud ko sa vlog ng uban nga kuan ba nga sa mga motivation nga mas kuan pa magud ang laing tawo nga mutabang nato ba kanang sincere kayo ba nga mutabang jud bisan dili kayo kanang di man ta kaila kayo pero ngano nagkaabot man tani di ba nagipropose lagi kan ba nag chemistry ha so di man sa ingon nga tanan natong amigo kuan ba nampoy uban nga kuan amigo nato nga amigo rag naa ba wala na nani ko sugod ra ni siya sa mga shoutouts na so naganahan na pud ko ani YouTube ano siya nisuri ko dire kay mga murdan ayer na pud ko ingon nga musuri ko dire silang lugar kay pagka tinuurang istoryaha 2 times na ko nakaari og Siquijor nakapuyo ko sa Luyang og 1 week sa Larina og 1 month then dire Maria amot pila dagway ka adlaw ni papundo ko sa 5 years. 5 years kay pwede po 5 years kay makapangita na pugod direg akong ka forever kay I'm almost 30 ka pina kasi makakita tag forever direg depende ra kasi dagan sa panahon kay pohon ug budakog na ni akong balay YouTube channel nako pwede po ato mig libros ato mig Boracay asig-asig ta kuto ba nila as long as may gininhawa pa atong ilong Okay, ito una mo sikat na gid may pohon. oo sikat na may Ito una mo ng Palawan at sa underground nito underground river Palawan. oh nga to mi duha Pagyaw na mo ng eroplano. Kami nang duhay sa Kaigon. oo pamili Piloto. Piloto. O konduktor sa piloto. oo amo nang kuan amo nang sa ngalan ni amo nang pakyawon kay sikat naman Sikat pohon na go. So kapakyaw na gid eh. pakyaw na gano man na ginaingon nga kung mangandoy man lamang ta dili lamang ta mangandoy og maba so ato lamang lubos-luboson kay Dakuon ginawa. ato lamang dakuon kay Mangandoy wala pang puy bayad. wala may bayad wala man Wala ni mawala. wala mawala basta mangandoy lang ta kay kuno siya oh basta man nagkahoy sa daghang isugnod oh ito isugnod pero ang ilhang beach stindot pud kay puti pud siya Puti gigaya ni. puti jud kay Oh, no. magdala dagway ko sa mukha dagway Puti gigaya ni. Di gini Ayo. maka kuan oo. puti Puti gini ang mukha. pero pohon maligo niya migdagat kay ano man to dire okay Dali po rebe. Pero adto mi sa Pikas side kay balod kayo. Adto mi sa Pikas barangay me. barangay Singalan Sa barangay Minalulan. minalulan Daplin sa sa kalsada. Adto mi dito mo aliko. wala isla diri makita no Ha? wala isla makita dire Wala lang isla. wala isla makita Pikas. sada skimboardan dire no Oh, sana. mura to siya super fam o salamat sa pag-uban sa akong vlog which is kanyang lantaw na mo ay
Hello. So, mura to siya super fam. Don't forget to subscribe, hit notification para updated ka mo sa upcoming vlogs na ko. With me, Super Me Grubay, and my amigo, Provinciano Siya. Go day! Bye-bye!